Chongkoy la. Sisi kong teman ambut ciki daw. Ohayo gozaimasu minasan. Chill-chill lang mitira da minasan kaya siyempre nagkusog ang rate sa kisa sa COVID rin ba. Nga, wala kayo mga lakaw niya pagit pag ilakaw minsan kitugnaw. So minasan no, nalami gamay i-share minasan. So kaning nga mong gipuy-an minasan di ay upat ni siya kabuok. Atras pare. Atas pa. Video ito. Dito ka. Upat ni kabuk. Mura siya karguban minasan. Balik diri pare. Mura ni siya karguban minasan nga kuan box ba nakapatong-patong. So may upat ka mailbox. Diri ka, video. So ang among minsan 101, so na pangalan ng diri. So nami mga kuan minsan ihulog lang na sa diri. Ug ang importante kay minsan diri na ihulog ko. Kani importante kay nga miling minsan diri na ibutang. So balik na rin minsan. Balik ko pa rin ito mahayag. So diri minas ano ang Japan minasan nasa mga promotion minsan every month mi naglalabay ani kay ang sulod minasan mao ni kani mga promotion minsan sibo gamay pare. Nara minasan Chongkoy la. Sisi kong teman ambut ciki daw. Mao ni siya ang masulod minasan kani may mga pagkaon, mga pizza. Mga pizza, mga promotions na minsan sa mga store ba. So mao ni siya, kontakon na lang sila. So kani daghan mga sulod. Mga pagkaon. Kani. So narang tubig na mo minsan importante ni siya. Amo ni gina-save. Pero kuan naman mi sa company good. Kami mo ni mga sulod. Dahil lamig kini nasan kani. So ni magasin ni sunod. Nalami san Iwakura. Sa mo ning city Iwakura. Iwakura. Kani mo ganahan ko ni ako ning ukay-ukayon. Butang isa diha. Gain ni. So mo ni masulod minasan. Nai-ruler minasan. So mo ni siya. So amo ning tapukon to sulod minasan. So dinas minibin minasan dinha ta. Minasan bitin tugnawa, magpalit mig cook. Ano pa rin? Video pa rin. Pilih ko, Bi. So, narami na san, misiga na siya. Ana. Cook. Sabi. Kaya mong sudan minasan, piting lamia, tiil sa baboy. Dili ganahan mga hapon, lapig dalunggan sa baboy. Yaks daw. Utang siya pare, Bi. Utang. Grabe litsi. Naipit. Dali pare kapit tugnawa na gyatay mo kay. Asam to? Tura sa ubos. Boss. Ay. Tuktok ka pare, basig mo kambyo siya. Aron mo to, minasan nga lami mo sudan ha. Patanawon to mo. Tara pare.
Mamutungog yun ba? Di man siya mamutungog pa rin. Nalamig itong sudan. Oh. Oh. Naro. Ay pare. Oh, tilas baboy. Ay pare. Salamat kay minasan na. Kani nga di siya minasan, boy putol ni. Sure na po minasan og. Ako di si Dudong minasan. Nga nag-ingon og. Tsaka tank. Usbay mo kagulingon. Kaya pag mausap mo kagulingon, muna yung sinugdanan sa tanan. Na mausap ni mo ang tanan. Salamat.